Sa atong unang pagbasa, nahisgutan na sa diri ang nakita ni Propeta Daniel, ang mga mananap niya nagrepresentar dito sa lain-laing mga hari o gingharian sa kalibutan. Niya mga bangis kay sila ug ang katapusan naging harian nga bangis kaayo, nagpanamastamas sa Ginoo. Wa siya moila nga siya usa lang kabinuhat ug siya nay naghari-hari sa tibok kalibutan. Gipangpatay niya ang tanang mga tao nga dili niya suod, pero sa katapusan siya gyud mo'y gipatay sa Ginoo. Niya gipahinumduman ta nga sa katapusan ang mga tao sa tibuok kalibutan nakaila o wa kaila sa Ginoo. Matud pa sa atong ebanghelyo, moabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan ingon sa usa ka litag. Og nganong mura maglitag, kay kanang litag makugang man ta ana, makalitan ta, maigking niya, inig kaigking na nato, inig libkas niya, nakuha na di ay ta. O na sa una manglitag man ko og manok ihas o kanang mga maglakaw-lakaw sa kabanwaan ba, usay makakuha mi og kanang iring nga ihas, kanang tawgo na mog tinggawong na apay maral, usay tikling, usahay manok ihas, usahay ilaga mo'y makuha, pero kanon ra man as ilaga ang higot maputol ra. Pero kanang litag, tan-aw na nimo, basta litag ani, mura na siya og ordinaryo kayong lugar nya, naapag yung mga lamian nga mga pagkaon, butangan nagkanang gitawag na tugpaon or bait ana niya. Ang manok ihas or kinsa tong ganahan sa paon, mukaon siya didto niya, iniglabang na niya spikas, kuha dayon siya sa litag. Dinhis kalibutan mao sa nay gibuhat sa yawa nato, butangan tag paon, sama ng kwarta, dungog, bisan kaning atong gahom, gamhanan man sa tang mga tao, makamugna man sa tag mga butang nga usahay murag katingalahan, sama aning atong pag-construct og mga buildings, pag-construct anang mga infrastructures nga usahay murag masiga atong mata, kay murag dili na gyud katuhuan ba nga ang tao mo'y naghimo. Gamhanan kay ta, sama ana sang mga equipments nga mo construct, mo kaut nga tus dagat, makatukod pagdagko og tag-as kaing building nga naa nagtugkad sa dagat. Ingon ana kangilngig ang tao, nakahimo tag mga eroplano nga mulutaw sa hangin, mutabok pangadto sa laing planeta, kanang mga space shuttle, mga barko nga porting dagkua mulutaw sa tubig, magda pagyog mga daghan kaing eroplano, sama anang mga aircraft karon nga gipangtungtong sa kaning mga barko nga igugubat. Mao nang ngilngig kay tanawon, pero kining tanan bisag unsa pa ni ka maayo, apil na nang naghimo ana mga atomic bombs, mga nuclear weapons, mapapas kining tanan. Mao na unsa may maayong buhaton, matud pas atong tubag sa Salmo, sa tuy atong tubag, limot na san mo, hatagi siyag himaya og pagdaig nga walay katapusan. Ang ato gyung buhaton kada adlaw, magsige ra gid tagdaig sa Ginoo. Nya nganong ato mangdaygon ang Ginoo? Una, tungod sa gasas kinabuhi. Gilingay mong tupad, nabuhi pa ka? Na buhi pa ka? Nya sunod, tungod sa atong nadawat gikan sa Ginoo, kinabuhi niya, gitagaan sa taniyag daghang mga nindot nga grasya, sama sa atong kaning mo eskwela,
na asad tay intellectual capacity niya makalpasarta na pagitay board exam niya tawgon dayon tag professional. O kana dako kay nang gasa pero giunsa man nimo paggamit ang imong profession. Gigamit ba nimo sa pagdaig sa Ginoo o ang imo ng kaugalingon mo'y imong gisigihan o presentar aron daygon. Kining akong pagkapari mao ni gasa nis Ginoo. Nya ang pari murag gamhanan kaayo bisag unsay isultis pari mahitabo gyud apil na gong Ginoo musunod gong Ginoo sa pari inig pandong sa among kamot diri sa formula sa consecration mahimo dayon nga buhi ang Ginoo diha sa bayhon sa paan ug sa bino. Grabe kayo ning gahuma niya ang pari makapapahawa og yawa sama ng paghimo anang exorcism ug uban pang mga sacramentalization sa tanan na gusto namong bendisyonan ginamit ang formula sa simbahan. Apan ang pangutana kaming mga pari amo bang gigamit ang among gasa sa among pagkapari aron pagdaig og paghatag og himaya na way katapusan ngadto sa Ginoo. Nya unsa may role pananglitan namong mga pari aron ang among tanan nga gibuhat naghatag og himaya og pagdaig sa Ginoo mo nang duna sad mi gitawag og way of life. The life of poverty, the life of chastity, celibacy, and the life of obedience to our bishops or superior sa simbahan. Musugod na gani mi og padato sa among kaugalingon kanang madato na mig maayo awa na kami na maoy daygon. Musugod na gani mig pasikat og maayo nga kami na gyud moy hawd kay tanan awa na patay ng Ginoo. Magsige na gani mig himo aning mga sikreto-sikreto nga relasyon sa mga babae o relasyon sa mga laki depende las hilig kana bang itawag sexual relationship wa na patay na wa na gyud magdaig sa Ginoo pinaagi namo nya kumusta man sa inyong tan-aw sa akong gibuhat dinhi makadaig pa mo sa Ginoo o makahinaway na mo kana bang makaingon ka bang pari manunta nganong na pari pa man na mao sa atong kinabuhi ang mga bata batanon o mga tiguang mga tiwasunon nindot kaayo nga ang Ginoo makita dinhi nato. Mao na ang mga santos sama aning atong patron San Vicente Ferrer labi na gyud ang mahal nga Birhen Maria sa buhi pa sila dinhi sa kalibutan hangtod na gyud namatay nagdaig ang Ginoo nagdaig sa Ginoo ang ilang kinabuhi gipuy-an nila ang pagkaway sala, ang pag-antos o ang paghigugma ngadtos mga tao hangtod gyud katapusan. So hinaut-unta nga nining ato karong pagsulod na sad sa bag-ong tuig sa simbahan, bag-o na ang atong kasing-kasing. Nga kining tuig diin ang atong simbahan nag-promote og synodality, the synodality of the church, ang pagkahiusa sa tanang sakop sa simbahan ato taning puy-an og padayonon ining tuig na sad 2024 giniyahan sa mahal nga Birhen Maria. Ang ato dinhing simbahan sa atong parokya sige kog baligya ninyo og slots ambot nakapalit na ba kamo ubay-ubay na taghalin sa atong sitio ugma na lang nako ihatag ang kuan update ang ato sang SBF dag medyo gamay pa para nistong kumbinto niya ang ato sang DSAP na apay balanse nganong ato ning gibuhat kanunay nako nang gipahinomdom aron makahatag tag pagdaig og himaya sa Dios pinaagis atong mga ginagmay og dinagko nga pagpaambit sa atong mga grasya labi na gid ning kwarta ubay-ubay na sad tag nahuman nga mga balay nahurot na natog panghatag ang mga bugas nga akong
gilantaw nga ikahatag katong 3,600 murag na sobraan pa gani gamay niya ato na siyang daygon ang Ginoo. Kining tanan atong gibuhat aron dunatay relasyon sa Ginoo ug mahimong buhi ang presensya sa Ginoo nga labing gamhanan dinhi sa atong taliwala. Niya katapusang lingi sa imong tupad ing na padayon tang maghatagay og gugma, ing na padayon tang maghatagay og gugma dili sulinga. Niya magpadayon taghatagay og gugma tungod kay ang Ginoo nahigugma man nato. Manindog ta